Morning mga kajiboy. Sayo dita ni mata mga kajiboy. Siya tadi bangun kay magkuha tas ato ang karne mga kajiboy. Ito silang gorina pareha mga kajiboy. Nah, ini taglakaw mga kajiboy. Nah, ulaos po ta og kanang pa cash out mga kajiboy. Kaya magpalit og laos sa tong baboy. Ito terus lungsod yung taglaw sa tong baboy. Dari mo kasadahan mga kajiboy kay daghan kayo iro mga kajiboy. Di kaya ito mapaakan na yung iro mga kajiboy. Nga mga iro mga kajiboy eh. Isog kayo mga kajiboy. Ano na mga kajiboy, hapit tamawat mga kajiboy. At yung kadok mga kajiboy eh. Bukubusan nila. Kat yung kadok. Te, agyaw na sa oras ko ati ha. Balik ko lang ko dati. Last pa ko rin kuhan ubos. Wala ilang karne mga kajiboy. Ito kado eh. Bukubusan nila ito kado eh. Agi lang sa tangad itong mga kajiboy kay pakasaot pa ito mga kajiboy. Kaya natin kapalit itong lagon niya ba. Duka pa man akong mata mga kajiboy. Dugay mo ko nakatug mga kajiboy. Katug ko alas 12 na guro to. Sayo kinakamata mga alas 4. Alas 4 yun. Alas 4 kamata pa yun. Akong mata hanghang pa. Yan kapanlaon di ko sa akong manok daan. Pero nagahayag manuka na lang sila ba. Tagaan nga nakuglaog ko daan. Kaya ito ang kajiboy, yung atong lakaw-lakaw daan na exercise. Kuwatas karni, laos na sunahan kay magkuwanta ba. Magpakasaot ta kaya para natin kapalit og lagon niya. Gamay na lang po tuglawag atong baboy. Sakto pa yan, uli na to. Maglawag sa atong baboy. Hindi kahuman. Hindi kahuman magtugway tas atong baka. Magpakaon tas atong baka ba. Lakaw lang tamang kajiboy kay saon natang eroplano na flat man gud. Na maglakaw lang ta ba kay saon nga. Wa man taga pabulki sa tong ligid sa tong eroplano. Lakaw nang tanon. Ay tatog na bulkitan pa atong ligid sa tong eroplano kay. Eroplano data. Saon na flat man atong ligid sa tong eroplano. Ay dogi mga kajiboy yo. Gidugi. Rugi-rugi mga kajiboy. Kapay krasada mga kajiboy. Dol-dol ang tagambay sa ito ang pakasautan mga kajiboy. Jadi unahan mga kajiboy na may baskitan. Ito silang Jerome Bedilio. Kung amigo mga kajiboy. Anak ko perminti mo pakasautan. Ada dapat mga kajiboy ada dapat na tindahan dia mga kajiboy. Anak ta magpakasahot mga kajiboy, abli na baka mga kajiboy, di baka ta mabaw og huwat ani mga abli na. May lag-abli na aron niyang tindahan mga kajiboy, kay tindahan man agad. Sirado para ba mga kajiboy? Maghuwat kita ron ani kung saan yung oras sa mga abli. Kundi mobalik kita sa tong agi ani.
Balik tas tong agi kita nih. Dua pa man nga bli. Wat-wat sa tadi mga kajuboy, lingkod sa mga kajuboy kay. Wa pa man nga bli ang tindahan. Sirado pa man mga kajuboy. Sikitan mga kajuboy. Ano basitan sa mga bali-bali mga kajuboy. Bali-bali kugon Compostela mga kajuboy. Ano nilang korte diri mga kajuboy. Sirado pa yun mga kajuboy. Tindahan mga kajuboy. Daan pa dyan ko mga kajuboy. Sirado pa, sayo pa. Dugay ko rin yung mga bili sila. Kotikot. Joy. So rasa yung mga bili na ilaji-ji. Tindahan. Lang ko eh. Mga bli, pinapikas mo apa? Aw, sayo pa man sad good. 5 pa man kapin. Sayo pa sad. Uyo, kumain size. Mo gan 5 pa. Gaso ko sayo good kay nag maghakos karne na ako ba lalorina. Ilawas na lang ko dire. Sirado pa mga giboy, dahan mga giboy. Ila sa tawo mga giboy kay nya pasunod taon na mabli. Paabot-abot pa sa ta. Ay. Kulingkol sa tangri mga giboy, tuwa sa tag ng mga bili na. Ibalik pa talaga layo pa nga tuwa. Ano naman din na si EJ dayo? Naram din na matuguro. Wa pamatay puyoy. Wa pay puyoy. Naram din si EJ mga kajiboy, na tindahan na tuog mga kajiboy. Kita ni bago sa tang mata ni. Sige mga kajiboy kay Nara man day ang tagya tindahan, naraso na tog, nasunod nila, nigawas man kita man ako, siya mga kajuboy, may buntag mga kajuboy. Thank you mga kajuboy, bye bye.